Mga igsuon, kada usa nato na ay talento. Walay tao nga walay talento. Ngano? Hinimo man ta sa Dios. So, we have within us the qualities of God who made us. And remember, built-in na nato. Pag-abot pa lang sa sperm cell o sa egg cell, built-in na nato nga mga qualities of God. Like for example, muhatag kog upat. Number 1, the ability to give. Sulay gani ng 1-year-old nga bata, pangayoi, gai ko, di ba ang bata muhatag? Walay gatudlo niya ana, kay built-in na quality of God nga naa sa tao. Ikaduha, the ability to sacrifice. Matingala ka, ikaw nga minyo, sa ulitaw or dalaga pa ka, para nimo tanan. Pero pagka minyo na nimo, bisag walay gatudlo nimo, magbilar-bilar na ka kung imong anak nagdaot, dayon magsuot na lang kag ukay-ukay basta sila makasanina lagsakto, mumata na kag sayo para manarbaho, para makakaon sila. Walay gatudlo nimo ana. Built-in man na the ability to sacrifice for the one you love. Diba? Number 3, forgive. Built-in pod na. Kabantay mo sa mga bata. Magdula. Dayon mag-away. Dayon after few minutes, magdula na pagbalik. Walay gatudlo nila anang mo pasaylo, kay built-in na nato. And number 4, the ability to respect. Diba, gagmay mga bata, mo respeto, mo amin sa ilang mga ginikanan og mga lolo og lola, mga angkol og auntie. Nga inigkadag ko, unfortunately, nawala usahay ang respeto ug kusog na manukol. So mga igsuon, ang pangutana, inigkadag ko nato, Father, naa pa ba ng qualities of God? Yes! Dili na mawala. Built-in na nato, naa na sa sulod. So dirita sa pangutana, 2 questions. Number 1, kay naa naman na nato, di mangyud na mawala, imo bang gi-acknowledge? Ug human imong acknowledge, imo bang gi-develop? Imo bang gipalambo? Like for example, the ability to give. Karon nga dako na ka, kay imo bang gipalambo na? Para nimo, sayon kaayo nimo ang muhatag. Bisag pila ang kantidad, mahal ang gamit, like sa nina nimo, nga pinangga unta nimo, pero gilet go nimo, dayon wala ra ka. Kay nilambo na ang imong ability to give. Number 2, ability to sacrifice. Para nimo, wala na nimo. Anytime, kung gitawag kang musakripisyo sa imong comfort, muingon na lang ka, ang importante kamo malipay. Ako okay ra ko, no problem. Ang importante kamo makakaon, kamo malipay, and I'm happy. Nilambo ang imong sacrifice. See? Or the second question. Naana nimo, built-in na nga qualities of God. But the question is, imo ba hinuong gisuppress? Wala nimo gipagawas, imong gisuppress, kay mas gipili nimo ang sala nga para nimo mas lami. Mga igsuon, kumusta natuod ang mga qualities of God nga built-in nga naa nimo, nga naa nato? Pwede ma-review nato? Baliki daw, pwede ma-review nato sila? Qualities of God, talents nga naa nato sa sulod built-in. Pwede ma-review nato.